Good morning, God is good. Hello world, hello bukid. Welcome back to our channel mga kabukid. Ako si Ate Chong sa I Love Bukid. Niana po ko dinhi karon sa daruhan. Kung kita mo anang kabayo nga naa sa atbang mauna si Tarsi the Horsey. Gikan pa na siya sa bukid, bulingit pa kaayo siya kay nagkuha siya og mga karga kay gamiton dinhi sa bukid. Kini si Tarsi the Horsey do buutan ni gid ni siya nga kabayo. Sa una region ni siya pila na ni siya katuig. Di na ko makadumdum og pila na edad aning kabayuan ni oy. Pero buutan ni. Pero usahay dili gid magkumpiyansa kay usahay ni siya sa puton unya na manipa gyud ka unya. Manipa gyud ni unya dayon kung sakay ka unya kanang dili kaniya maangayan ay maglupad-lupad po taon ni siya og dagan oy na magamping gyud unya kini siya dili sa ni siya basta-basta nga magamit sa lain kay ang mogamit gyud ani ang iya yung agalon nga si Tarsilo muni siya ang iya dayong kabayo ang ngalan si Tarsi the Horsey niya ra nagpuyo siya nagulat pa na siya sa iyang agalon kay to apay gikuha dito kay murag mo balik pa pud ni siya sa bukid kay magkuha na pud siya og mga gamit dili gyud nato kuan ang iyang mga buhat og mga trabaho kada adlaw kay kanang magbiyahe man gyud ni siya unya dako kay ni siya tabang dinhi labi na kay wala man gyud sakyanan dinhi kay bukid man og sus kinahanglan gid sad ni siya og alima kanunay o buotan ra ba ni si Tarsi the Horsey. Oh no! Mga kabukid mauni siya ang kahon nga sudlan og mga kahon ini siya mauni pagdan padulong dito sa taas sa among payag ipakita ta mo ha mauni siya hagdan padulong dito sa payag sirado lang sa ng payag karon kay ilakaw pa si Tarsi. Ang mga butang dinhi mao ni siya ang kahon nga sudan itong og saging kung mag-harvest na. Kini siya mao ni ang mga taklob sa kahon. Kaning baril dinhi dayon hugasan ang saging ay isulod sa kahon.